Mayang hapon sa tanan. Ang atong ebanghelyo nagisgot nining explanation ni Jesus kabahin adtong the parable of the wheat among the weeds. Naisgutan naman ni sa nanglabay nga mga adlaw ang maong sambingay nga gi-explain karon ni Jesus. Manang makabantay mo diya sa ato ang ebanghelyo, Jesus explains no katong mga characters dito and who they represent. Katong magpupugas, katong nagsabod sa maong liso sa sagbot o katong uban pa no nga mga characters nga to adidto giapil niya o gi-explain. Human niya og explain ini sa katapusan gisulti ni Jesus ngadto sa mga tinun-an ang pinakaimportanteng nga bahin no sa pagpaminaw sa maong mga sambingay nga iyang gitudlo ngadto kanila. And this is the importance of listening. Matun-ingon gani siya, busa pamati kun may dalunggan kamo. Pamati kun may dalunggan kamo. Kung magisgod ka ni tao pagpamati, siyempre, no? One of, matawag na to ba nga, on how we acquire the truth of the thing is we use our senses. Natay 5 senses nga gigamit aron mahibal-an nato ang kahulugan, ang pagkasiya sa iyang pagkabutang is mogamit ta og mga senses nato, human senses or human faculties. Now, sense of hearing is siyempre mogamit gyud ta og dalunggan nato. And this is how valuable ang atong dalunggan tungod kay usa po ni sa mga agent pod nga makabaton ta sa kamatuoran, no? Makabaton ta sa katinuod sa usa ka butang. Manang make use of your ear. Gamita ang atong dalunggan nga kana bang makabalo ta sa usa ka butang. Now, ang sense of hearing is more than kanibitong nakadungog. Lahi ang kahulugan sa nakadungog kaysa sa naminaw. Siguro pamati nato parihara na sila der, pero adunay dakong kalainan ni ana. Kung mag-isgot gani ta o kaning nakadungog, siyempre unsay sound nga imong nadunggan, you are attentive no sa mga physical sounds nga imong nadungog sa imong palibot. Manang nakadungog ka, but not necessarily nga nakadungog ka pero nakabalo ka sa imong nadunggan. Ang pagpaminaw mas lawom-lawom na siya sa taman lang sa pagdungog tungod kay ang pagpaminaw mao ang pagsabot unsay imong nadunggan. Mao ang pag-articulate nimo, pagproseso nimo sa pagkat-on sa butang nga imong nadunggan. Manang differ ang maong pagsabot sa maong pagpaminaw. Ug mao ni ang giingon ni Jesus karon. Busa pamati kamo kun may dalunggan kamo. Gamita ang inyong dalunggan nga makasabot mo sa tanan nga akong gisulti pinagi og mga sambingay. Gamita inyong dalunggan. Dili lang igo ra mo nakadungog pero walay pag-articulate, walay pagproseso, pagpamalandong, pagkat-on sa inyohang nadunggan, no? Nadunggan. Munang adunay kanimitong ingon, no? The effectivity of speaking is equal to the effectivity of listening. Unsa man nang maayo ra ka manulti pero wala po kay gasa sa pagpaminaw. Bisan pag unsa ka maayo sa speaker nga mosulti, kung ang imong mga tigpaminaw walay gasa pod sa pagbuhat sa pagpaminaw, useless gihapon. Dili nimo makat kana bang dili gihapon maproseso, no? Ang pagkat-on tungod kay kulang mabuga sa gasa sa pagpaminaw. Manang it is a skill. Listening is a skill. Ug angay ni nga kat-una nato, batunan nato, no? Ning
the skill of listening. Effective listening builds, kining gitawag, improves, contributes to the fewer errors. Siyempre, kung maminaw lang ta, it contributes to fewer errors. Dili man gyud perpekto atong pagpaminaw ba? Pero mas makatabang siya nga gamay-gamay ra ang mga sayop tungod kay nasabtan man nato ang ato ang gipaminaw. Pero kung wala tay gasa sa pagpaminaw, manang daghang sayop yun ang mahitabo. It does not only kining contributes to fewer errors, less wasted time. Kung nakasabot ka sa imong ipaminaw, dili na ka magdugay o explain ni ana, makatabang na, no? Diha sa kanang makasave ka og oras, no? diha sa pagpaminaw. And at the same time, it improves accuracy. It improves accuracy. Nakuha nimo, nasabtan dayon nimo, dayon wala na, di na kinahanglan nga mo explain pa ka tungod kay nakuha naman ang unod sa mensahe nga gusto nimong ipaabot ngadto sa imong mga listeners. It also solve problems. Na yung mga problema, mas makatabang siya kung aduna tay effective listening. Mas makatabang siya sa pagsulbad sa problema. Tungod kay ang problema it's a puzzle. It's a thing nga kinahanglan nato at kanabang atimanon. Sulbaron muna kung adunay epektibo nga pagpaminaw, siyempre, no? Ang problema mapangitaan gyud na siya og kasulbaran. It resolve conflicts. Usually magkabikil ta sa usa ka butang kung wala ta kasabot sa tuang gipaminaw. Pero kung naminaw ta, mas lesser ang conflicts nga mahitabo tungod kay both of you aduna may mutual nga pagsabot sa usa ka butang. And it improve relationships. Siyempre, conflicts happen kung adunay mga interest nga wala nyo nasabtan. Pero kung adunay effective listening ngadto sa usag-usa, kanang it improve friendship, no? Kanang relationship, mas mahimo mong suod tungod kay there is mutuality, no, in understanding sa maong butang. So this is how effective listening pod, no, nga ang inguna na kay importante ang pagpaminaw. Nowadays lisod kaayo ni alang kanato, marag wala nato gitagaan og pagtagad kining kaimportante sa pagpaminaw. Dili kay nato tagaan og dakong pagtagad ang pagpaminaw. And there are factors, a lot of factors nga nakakontribute niini. Pananglitan diha sa tuang panimalay, no? Ikaw ngadto sa imong mga anak, ang mga anak ngadto sa mga ginikanan. Usually dili na mag-abot ang inyohang kana ba? Dili na ta mag-abot, di na makasabot tungod kay wala na tay panahon sa pagpaminaw. Ikaw ginikanan, gikan ka sa imong trabaho, kapoy ka, gusto nimo pahulay na lang ka. Wala na kay mga pagpangutana, pagpangonsulta, pagpangumusta ngadto sa imong anak. Kay pamati nimo, kini akong paghago para man po ni sa akong mga anak. Anyway, okay na ni. No? Okay na ni. Para nila man po ni. Pero manang di ka kagahin og panahon sa pagpaminaw. Hala, Batang Quiapo na ra ba ron? May mahala na kada anak, no? Ikaw ray bahala dia kay mulanta pa kog Batang Quiapo. Kung na ra ba ron, gagubat na ra ba ron, patyonon ra ba to si David? Isa ka ko pod galanta mabagog Batang Quiapo pod dayon. Kada gabi kun dili ko kalanta, mag-YouTube ko. Wala na kay panahon sa pagpaminaw sa imong anak tungod kay busy ka sa mga butang nga nakapa-entertain nimo. Dayon man imong Batang Quiapo, tulog na lang kadayon. Ang ubang mga anak, unsaon nimo pagpaminaw ngadto sa imong mga ginikanan na kung pag-abot sa panahon sa pagpangaon, which is
ang pagpangaon maunta ng panahon nga magtapok ang pamilya, pero dala kag cellphone, gadula ka, lantaw ka sa imong social media accounts. Na supposed to be ang panahon sa pagpangaon mao niyang panahon nga maminaw ta sa itong mga ginikanan. Pero wala, very busy ta sa mga cellphone nato. Munang, it would be hard alang ka nato no, sa pagdeal sa kaimportante aning pagpaminaw sulod sa panimalay. Diha sa eskwelahan, bisa pag-unsa ka maayo sa imong magtutudlo, kung ang imong mga bata wala na minaw, useless gyapon imong effort sa pagtudlo kung ang mga bata kanang disturbo sa ilang pagpaminaw. Now, usually dili tanang mga bata attentive sa unsay gisulti sa mga teachers. Probably ang mga bata daghang pong mga gipanghuna-huna. Emotionally, na sila yung mga problema, na ay mga deal, mga problema nga gidil nga wala nila na properly address. Mana makabantay ka, nagtudlo ka, pero ang imong mga estudyante galatagaw ang huna-huna. Tungod kay mas gi-entertain nila ang katong ilang mga problema. Na supposed to be madil unta ng problema ha kung gipadayag ra na o gisulti ra na dito sa balay. Kung gipaambit ra ni ngadto sa mga ginikanan. Pero kana lagi walay panahon sa pagpaminaw. Manang ang tendensiya physically present ang bata sa klase pero mentally absent. Tungod kay ang una-una galatagaw tuwa sa gawas. Unsaon mapagkat-on sa bata sa eskwelahan kung wala po siya effective listening. Effective ang iyang presence but not his mental na presence ngadto sa iyang mga gisulti, sa mga gitudlo sa iyang teachers. Manang importante kaning pagpaminaw po no. Dako gyud siya nga kabahin sa pagkat-on nato sa usa ka butang kung aduna tay effective listening. Na maminaw ta. Nga dili lang tataman sa pagdungog unsa may mga verbal sounds, physical sounds, we process it. Atong i-articulate aron makakat-on ta sa ato ang mga gipaminaw. Na yung mga bata pod karon very reactive. Istorya ang ginikanan pero imo nagiunhan. Kabalo na lagi ko anak ma. Kabalo na lagi ko anak pa. Unsa man mo pagkat-on kung imo nagi-shortcut dayon ang proseso sa pagpaminaw. Atong hinumduman, a process of learning, it involves learning is a process. It involves time. You cannot learn a thing an overnight process ra. Dili pwede nimo i-shortcut ang process of learning. Ayon na kog sultiha ma, ayon na kog sultiha pa kay kabalo na ko ana. Mag-una man ta, reactive ka ita. Nang sao man nimo pagkat-on, kung ingon na ang imong batasan, ingon na ang imong kinaiya. Akong balikon, learning is a process. It involves time. Dili nato pwedeng i-shortcut. Kinahanglan mo gahintag oras, panahon, makadungog ta, maka-articulate ta, aron makasabot ta sa atong mga gipaminaw. Unta mga igsoon, no? Along the way sa atong kinabuhi karon dinhi sa kalibutan, ay mga butang nga kinahanglan po natong paminawon. Ay mga butang, mga rhythm sa atong kinabuhi nga kinahanglan natong paminawon aron makakat-on ta. Nga ang kinabuhi sa kalibutan dili lang maong pagpangita sa unsay physical nga makapalipay sa imong lawas. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan matapos o adunay katapusan. Unta makakita ta sa tinuod nga bili, no? Tinuod nga role, tinuod nga purpose sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan pinagi sa pagpamalandong o pagpaminaw sa atong kaugalingon. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Palihog